out guys. Para namin rin. Hindi ko magdagat. Ang igangan nila. Kauban na, mga kauban na guys. Okay. Hey to my vlog. Say hi to my vlog. Hi po. Hi guys. Hi to Single eh guys. Single. Nangita nig uyab. Dire mo gahukas. Okay, nindot kayo ang dagat tara guys. Oh, nindot ang mga view. Pero mas nindot yung kauban guys. Yan gahukas oh. Taga Negros. Nangita nig. Single eh, single. Single kay Shidkar. Yan, ang pilar. Nauna. Sugba rame, sugba ra. Sugba mig dragon. Sugba mig baboy, ulog dragon. Dragon na kauban na, mga kauban na mga bagtik ng mga kauban na. Tumot ni ka. Kuha. Murag bato lagit. Nindot kayo view. Nindot kaya, nindot. Yeah. Sorry man ana nga wangwan. Ang pispan. Pispan ha. Ako ang pispan ha. Pispan dako kayo. tingnan kumain ko dapat sa bahay ito isugba. Tak sugbaon na. Oh, hinaling. Hinaling na, wait na pa. Oh, hinaling. Hapit na mabaga. Indot ano. Sugba may kuan. Dinamot. Nagko ako di man horot. Ang gasmay. Sa dalamo. Sana. Kabiyahin ako. Obsi ko. Kabiyahin na ba? Kamay mo po. Kasi yung fish pump. Mga baon na mga baon. Yan sa kauban ng chat-chat. Why forever? Nari, ilang blanco pa niyo? Bahay ng bag guys. Daghan kayo mag-date mo na Welcome to my blanco. Tanaw lang manig. So karon patanawon mo na yung di tananan aning dagat. Na ay mga banig. Are, ilawom. Tama guys. Tanawan ninyo guys. Why dyan may banako na Na ay banig, tapigan! Aring langob! Kanan. May mga liyan eh. Para to. Ramasman. Welcome to Tagino. Ilis sa kauban. Shout out! Shout out bro! Welcome to my bro. Hello vlog. Say hi to my vlog! Kami nang salina na. Na. Rusa mga Asher, timo to. Ban kayan ban. basa. Nanay mulikit. Numulikit yung dagat. Pastilan. Sugba naman eh. Pastilan. Ibanlawan mineral. Banlawan na nato. Ay,
Oron guys, yabot na rin agro. Ano yung tabi ay? Agro. Duta kayo eh. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Parang ako. Dong rin sa agro na may ganit. Tutunan? Atunahan. Ato ba lupa na to bro? Kay landong ato bro. Shout out! Shout out! Abo ka? Dahil trail mo ka na eh. Patag mo na, may basketballan, di ba na eh? Barangay eh? Hindi ko tala na kabaw. Kalabaw. Karabaw. Road to 1 million subscriber! Dapat ko? Nay itoy guys. Nay itoy oh, itoy. Papi adto ko nay. Matibin, bisan mo ko. Welcome to my vlog. Woo! Why po? Angaka. Woo! Minteryo dah anak. Minteryo. Minteryo ah. Ay mga chorus oh. Astagfirullah. Induta. Dagat kita yung dagat. Kauban ang una na mga kauban. Dadahay. So karon guys, nagsusoy mi karon. Mga kauban ana nang una na. Men awahe men awahe. Woo! Karon nga na. Matinon no, matinon. Drone. Nagpalapad mig drone guys. Aring crew. Wala. Bad boy ng gabi. Natabak-tabako, ipakita na yung mama. Karon na, kaikta na karon. Ganda man nagaglatos.
Ah, bad boy kayo. Duta kay Panong na maning agro. Nindot ka. Say hi to my vlog. Abot na pag may balang gulo na. Glass. Eh, vlog siya. Balik-balik ko vlog. Ano? Mo 1 million subscriber eh. Basta mo ka na si Mike ko. Ko, shut up ba? Practice kumatay. Practice yung kamatay. Storage sila eh. Ay! Ah, hit guys. Hit. Ah, hit. Nag-adik-adik ng gabi, Mike ko. Okay, sira ko. Oh, hindi ka nung break. Para mau dah buat. Sekarang begitu aneh itu. Ganyan. Wala ka score. Gara ba? Panira ka. Negara ya plurai. Monkey King. Mabalik Dewi, dah mabalik buang ka. Lo aja ano na. Balik lah. Jadi mau enggak jadi tol. Bisa ka ba ngita gamang?
Gundong buang mo. Ibidin. Kaya bagay na padung mo to doon hapain ang yan. Ron. Say pagkita mo lang Ben. Ebidensya na kuan. Ikaon tog kuan. Ikaon tog anam-anam. Kaon tog titod Ben. Ang iyang kuan. Sud. Ben, ikaon tog ang sa kuan titod yang soda to kay humot Di, to pare, kindi. anong baiso dyan? Anong baiso dyan? Daghan. Taghan, anong kuha? Humot to na kindi. Muot ko ng bato kasi na eh. Sunog daspar. Uli sila ba? Ano ba? Isa, lighter. Pero na Ben. Ikaw pa Ben. May tira garin na problema. Oh! Boy balik. Ore? Saya! Uli na! Uli na! May mga dagang tao naman yung disturbo na. Hindi taglain ba? Dagang tao to. Ang ulit na me. Ano tayo? Sige na. Buwak naman na. Galay ko ro. Wa? Wa dyan may dahil. Wa ko'y load ba? Ang suga. Ang ulit na me. Ang ulit. Laidang, ginan siya. Kaya ginan siya, yung suga. What? Bala ka. Kasi yung na. Baklay na ta. Ano kung kita magdirag na ikuan? Lo.